oras na nga pa inumukan tayo wayway dan sa gaman. Gaganyam neto titidwa nga inumuntin wang duwa nga timba tapa inumuk dyan wang menta maluman. Oy. Titidwa nga nuwang ket apanak kita ay alam dyan wang midya yan pilinong timangga nga pa inumunan tamaluman. Tapos bantam to may wayway dyan talo no. Na nga pa inumukan tayo wayway dan sa dak gaman. Ang ato ng tao kung tayo tayo ng bigyan. Tapi trabaho, tawan ikatwak sa balay, kung tagpainumak ng kinangan. Ang sumangkat ng trabaho, sudan ko lamang waywayan. Ito yan. Painom ko. Pamot. Mapapanak. So, yun lang. Usaran to pinagtalon man yun na pagaradon. Titi inuman na ne. Diba nga timba tanom tin inuman na kadamalom. Stoy malom bigat nga painuman katarak nun ta isuti usaron ko no pinagtalon at makita yun min inuman hanga nakakuha na hanga nakabulos aritoy yan nagalaak ariday na kasla hindi nga nakabulos. Wang taraknan kun taraknan nga nalaeng tapos sa pagarado ason na minuman